Ano ito na mo? Ha? Ano ito na mo, tay? Wala pa. Ano man? Alam na naman. Wala pa na Namoy ilong abya tay. Alauna, 45 naman. Launa na. Unsay sudan ninyo diya tay? Isabok bulad, ang ulo to sa iro, ang Nabili niya may tungaon na sad. tunga ug ang ikog. Kan tatay ang ikog, kang nanay na ang tunga. Ganyan talaga ang buhay ng tao eh. Idawat ko lang ang ilang pagpanawan. Iantos ko ang ilang pag-iaidian. Mangutana ta ka Ma'am Marjorie kay sa iya ta makichismis kung saan ay kanang ganap atong gipangita nga tigulang. Ma'am Marjorie! Unsa ba kung balita nimo diha atong chismis diha? Ay gaulaw din sa iyang kagwapo mawala-wala gani. Actually siya ang anghel gani. Unsa ngalan niya? Si Roberto Rasinis. Roberto Racines. Actually siya naglaag ni last time, nag-scouting mi last time kung sa ang tabangan sa bike riders tapos moto yang na-recommend. So far nangutan namin personahan ng mga barangay, mabay lang ginasulti nga na dito bangunan nga kiyang daw gulang. So inana. So pangitaan na to siya karon. Ay, may hapto. Si Boy Bulgit, ikaw na ito tayo, tagalangit. Okay. Ano pa saan dyan? Saan? Pili ako sulod? Oo. Sulod tayo? Oo. Ayun lang, ikaw ulit. Sila bay. Sila. Ano yung... Wala puti kay nanay po yun. Sila. So, ayaw na kabalo nga si nanay day, nada siya glaucoma, sakit sa mata nga. Juan, murag, di na po siya po, halap na gid siya, halap na. Tay dugay naman yung nanay tay. Oo. Anak. Yung anak. Boy, may anak. May anak? Kuhaan ko sa luhawa. Ay, nakuhaan ka na eh. Kitsa yung kauban diri pud ko. Buyo. Unsa man yung panginabuhi diri nay? Muso, kasul. Ma'am, ay kan mamuso ka ng ito bangsok lagi bang ito ito. Bungka. Buka kahoy. Na kung kaliwatan da sa Santa Fe. So ang isa si tatay na problema sa tuhod. Kasi sagop og tubig yapon mong lawi agas. Si nanay po dahil Kaya may masugo. o may lain kaya mapusla anak po na kuno. So actually nag-attempt na sila mag-anak so kaduwa sila nakuhaan pod. Wala na dayon. Wala na dayon. Gilaay na si tatay. Mo na imong panaminan. Ha? Magminyo na karon ka makaanak. Dili na pwede mag-anak kadi maminyo. Ambot sa imo oy, maghatag sa imo. Ay, dito na kayo sa Panangaw. Kalagudog na kayo. Pero mas gipilit daw ni nanay nga dili na lang magpa-opera no kay sa nanay so tinimugin na. Kamatayon o kabutan. Kung magpa-opera daw siya, yung naunaw niya, duwar yung paignan, kamatayon or kabutang, paignan niya, hingpit. Kaya kasi nanay, dili siya totally blind, na siya yung maaninag-aninag niya. Tungod kay naa siya diferensya siyang heart. Sabi ko ba, nangaw na mo? Ano ito na mo? Ha? Ano ito na mo tayo? Wala pa. Ano man? Alam na naman. Wala pa na. Namoy ilong abya tay. Alauna, 45 naman. Launa na. Unsay sudan ninyo diya tay? Para yung bulat. Pwede manlili ko rin na sa imong kandiri. Bulat. Ano ba? Manlili ko na eh. Ilan dyan? Grabe sa ni paniguro, masana niya di kawat sa iring imong kwan. Kudkura naman inyong gipatong. Wala din pa. Ay na, may imong kanon diri gamay oh. Ay, kaya naman yung buntag. Bulat. Bulat ka. Walay gibawal sa imo na yung sudan. Walay gibawal na sudan. Saan pa malagi tayo kung naibawal na. Isa na makabok ni bulad tay, kita na yung ulo. Okay, tagpupan na ako kay Kamaro na tiring. Nya paniguro pag nga kana pagkataklo di ko sa iring, iputangan pag Pagkabon ni sa irin, bisag bulat. pako nang gigasan nga. Kudkuran kung sa pong iring bunal ning kudkuran. Alauna na mo na niyo to di ay. Alauna mag-alas-dos na. Likan tis sudan aron ko. Ayaw, ayaw. Ay kabla ka na eh. Laka daw blood filters. Basta sige ka sa gawa. Ay tuwa na dyan ay.
Siyawan ninyo. Oy. May na lang, makakatawatag panalagsa. Kaya wala po may radyo diri tay. Na may gamay. Amay, wala, ako na ko'y gamay tay. Kabro nung ko ana. Ako may pangutan ang Ang radyo. Ay, gamay ganito. Lagi na, radyo. Ay, ganam di battery. Aman tay, patanaw na gamay. Pinakabattery ang sulod. Natakong ko day daw. Pagkuha daw ko tay. Handumanan sa Na i-regards naman taga sa kwan na paminaw radyo natin. Oh. Eh shout out mo diri. So tingalan diyan nanay. Sige nga lang na yun. Ibong ako. Sa ngalan ni nanay? Nanay. Ako? Oh. Marla. Ay, Merla. Merla. M-E as an eagle, R dayon, L-E as an apple. Merla. Merla Racines. Minyan na sila. Di man imot andar. Paano yung battery? Nay battery pero di mo andar. Hindi na ganyan mo ang battery. Di mo andar ang battery? Oo. Basi natuwad ang battery. Kasi na di mao ang pagtaod. Balik na balik. Sakto man ti. Ha? Sakto. Di ka nang daot naman ang radyo. Ako na babaluan ang ayo-ayo. Wala man lagi. Hindi ka balo. You're welcome. I will teach my patient how to stay out to exercise 36. So okay pa ilang kuan. Ang yung battery ani duara? I can be the best Ya inig mahurot na siya. Wala pud. Tama sa tao. Nakadawat man ko atong magayo tagtunga sa tuig. Na 2,500 di ko pag 500. Ay, saan na timpa? Abisa. Timpa. Pamila ba tanto? Censored. 2,500 ang kata ko niya. Dos rin niya ba? Kasi nagko sa Pinintos. Siya man nagkumula sa judo. Ako? Dili. Ay siya. Oh, problem. Ah, gikuhaan mo tayo daan, 500. Ikuha Watag. Nga naman daw. Ang isnat sa kanila. Agoy. Di ato ni apil, di ato na ni apil. ko na dito na kabuan aya wala pa. Nya ang uban kay makadawat ng pera. Kuha sa mo kay makita mi sudan palto pud yung paniud to balik bitaw taud nay. Oh. Ay na sakto na may bulat na mo. Bulad mga isa man nakabuok bulad nga wala. Wala kay ulo. Sa man na Ikaon sa iro ipakaon. ang dali mo iro day. Ya, boga na mo iro na mo. Napa mo iro? Na may iro. Ang isa bok bulad ninyo gi sa lugar na. Ito man karo. Naglibog ko kay isa bok bulad gibahin pag ni apil ang iro. Ama ang tagaan itaw ng iro. Ang ulo sa bulad boy sa iro. Pamilya ba yan ang iro? Sabi Pamilya. na buhi ng iro. Ang Mabod. alam din nato bahugan. Isabok bulad ang ulo to sa iro ang Ang nabili niya, may latungaon na sad. tunga ug ang ikog. Ang tatay ang ikog, kang nanay ang tunga. Ganyan talaga ang buhay ng tao eh. Ug aron mas paspas og daghan mi mabuhat, syempre kay daghan man pud mi among gibahin-bahin ang among trabaho. Kanin siya ang magpalit sa bugas ug gani pong isa siya pud ang magpalit sa sudan ni nanay tatay kay lagi wa mas niud to. Tapos kanina yung duha, since nga mama man akong kauban, aw siya gid ang mas maayo pili kung unsay mas maayo nga pamaliton para kay nanay ug tatay. Kay siya man ang mas nakabalo kung unsay angay natong pamaliton ug unsay mga kinahanglanon sa kusina. Nahibulong sila sa gugmang gibati ko. Ngano kuno nga ikaw man ang napili ko. Matod nila mo ang bagulo ako. Ato yung sudan kuan. Abil sudan ni. Man. Nanay sudan tay. Ay. Ay sudan tay. Ay, sudan bay. Ito na mo. Ay, sudan bay. Bay. Ay, sudan dagan nila. Ini pala ito kayo nay. Tayo ito kayo nay. Sabaw. Ay sabaw. RM. Tapos kaniya mong nakuan nay gikan rin kang samong supporter. Kani Bugas, napay bugas. ay parang dinhi naka pila ka isa ka semana o duha ka semana di kayo magsige-maglay kuan. Oh, yun ang makabaklay. Oh. Yan ay bugas bay. O gani dayon nay nadiri mong kuan imong gatas, mga Ano pa sabon, rin gatas bay. mga sapa. Sa to na nadiri. Basta mga grocery, kape. Nay haplas na tayo para Nay sa haplas imong na diri. Nay haplas na para sa imong Napay tuhod. haplas no bay sa para sa tuhod. Wala ba may bayad anak? Sakit. Dili ay bayad sa may bayad papay kabalo Tay. kuan. Mga kuan nito yung mga suka, tuyo, ug mantika. Ako diri sentral asin. Ay Ay, mga suka, tuyo. Pero pinapa. ay mayo man sa ang kuan tay gikan kanang kuan na mo pay gikan dili na mo gikan taya na ya. Oh. Gikan sa gasupport din sa baila. Salamat ani. Ay. Salamat. Ginagmer yapon. Salamat.
Ayun, nako yata si Munay. Pero di na ako ipakita sa camera, itaguran ako. Kanina ibulang ka. Pangwana, pandugang-dugang nay. Dili na ako anay sa kuan gina. Pang sirin. Di mo saba kung kinsa na nga sirin. Hindi siya ko saba sa ngalan. Pero salamat gyud sa and of course salamat po guys sa mga supporters nga padayon nagsuporta sa mua. Salamat gyud sa so kanitanan kami igor mo yung effort ug mga paningkamot din. Salamat gyud sa inyong suporta kay pare di man midakot nay. Kuan nami kanang mamaora to tapos game mo ramin lang gisugo lang minasuguan lang gid mi. Instrumento lang. Oh. Salamat sa Ginoo nga taga-atag ni instrumento nga kami. Ya, salamat po sa mga kasuporta labi na ito nakapalo sa mga lagi. Hindi na labing may kayo magdugay na ya. Oy, salamat Salamat kayo. kayo ha. Amping mo din, amping mo din. Salamat sa inyong kaayo. Salamat sa inyong Diyos ang magbayad. Sa inyong